giklaro sa atong unang pagbasa nga kining kahadlok bunga dinhi sa wa pamahingpit nga gugma. Pero mahingpit na ang atong gugma, wa nay kahadlok. Ilingya imong tupad, nahingpit na imong gugma. Perfect na imong love. Nya naagan ikono ng kahadlok, wa mahingpit. Unsa may makapadili hingpit sa gugma? Unsa man? Ibaw mo. Pila ra may pag-ingon nga akong gugma nimo hingpit, pero nganong dili man mahingpit ang gugma nato? Pa mo kibaw? Wasat ko kibaw. Usa sa mga dili makapahingpit sa atong gugma nga mubunga og kahadlok kana giyong gana. Gana ba? Sa manang gana kanang gustos imong lawas, gustos atong lawas. Nya tungod kay gusto man sa atong lawas, di ta gusto nga maunhan nga maadto sa uban, nga sila mao'y makapahimos, nga sila mao'y malipay, nya kita magantos kay gusto guna nato, ganahan gud ta ana. Mao nay unang makapawagtang sa atong tinuod nga gugma. Kay ngano man unsa man di ang tinuod nga gugma, imong lipayon ang imong isig katao. Dili ka magsigig hunahuna sa imong kaugalingong kalipay, kung dili ang kalipay sa imong isig katao. Inana na siya. Kinsang mga asawaha din nga muingon, pader, sukad mi naminyo sa kong bana, nga ako radyong gihunahuna nga malipay ang akong bana. Tasang kamot. Wow. Mga bana, namsay mga banag naong dire. Kinsa ninyo ang nagsigig yung hunahuna, sukad pa minyuan ko ning bayhana kay ako gining lipayon, bahala nagmag-antos ko. Sige, kinsa mga banaha din ibe, na nang hunahuna abe. Hashtag ani atong lay minister, wa mo isa. Kay ngano man, ang kasagaran nato, moingon gyud pangasawon ko ni siya, banahon ko ni siya, kay malipay ko niya. Gana man na. Malipay man ko niya, makasabot man gid siya nako, bisan sa akong mga kahuyangan, iya man gyud kong madawat. Siya raman ang modawat nako. Usahay gani akong parents dili modawat nako, pero siya mosabot gyud nako. Ako. Muna inig-interview nako dire, nganong magminyo man kaniya. Siya ra may musabot gyud nako, pero nakasabot naman gid siya nako. Ana, mingon sa tong usa, ako sad pader, bisan tinuod og naami daghang problema, pero kani siya muunong man gid nako. Nako mga buangon mo Unyag mausab na. Ug di na siya musabot nimo. Nya di na siya muunong nimo, kaya ato na mo kuyog sa lain. Patay ni inyong kaminyon. Di ba? Patay. Pras na ko ba, anong ganahan man kadiha sa San Vicente Ferrer Paris, dagko man kay sila gihogs kolekta, mamalit man gid sila slat. Unyag di na nam hogs kolekta, nya di na mamalit og slat. Unsa naman ang akong pagkapari? Mohonong sad sa inyong paminaw. Hindi ko mohonong biyaan ta mo din ano man de. Kana kon pabiyaon sad ko, pasabot ang gugmang tinud-anay mao gyud ang paghatag og maayo ngadto sa imong gihigugma. Bahala nag ang baos kasakit, ang baos mga kaguol, ayaw hunong, sige lang yun, hatag. Kamo, kinsa ninyo dinhi ang magsige ra gyud palit og slat, bahala nagwa nay kwarta ta sa kamot. Di usa na duha. Kamong uban pamuhunan ra gyud ang inyo.
palit kog slot kay ingon ra bas father nga ang nipalit og slot malipay. Palit tag slot para malipay. Ingon ra bas father basta mo palit og slot naagi daghang grasya nga moabot. Palit tag slot. Nara ba to'y ni testimonya nga nipalit siya og slot, nakabayad siya siyang tanang utang, natagaan pag yung house and lot. Uy, palit tag slot oy. Mga buang mo. Kani nga tong slot si Tio sa una, gigamit to nato sa September, October, o November nga mga activities. O ang katapusan ro natong gibuhat, ang pagpanghimog mga balay. 24 na kabalay atong gibuhat, na pay 47 nga atong gidamgo. Nan ka anak makahimo tag 61 kabalay, nagtuo mo maguol ng atong gihimuan o malipay? Malipay niya. 100 pesos ray imong gitampo niya kada semana, palit ka 3 ka buwan. Kung nipalit ka kada semana, niya 3 ka buwan, pila ray imong na tampo? 12, 1,200. Pero ang natukurag balay, 61 ka buok. Ninduta na. Niya, apil na kas ihap dito sa langit, muingon dayon ang Ginoo, wala ko'y balay, imo kong gitukurag balay. Wa man ko nagtukod og balay nyor. Yung kanipalit man ka sa Sitio ni Father Siano. Ano? Adi mo mo to. Nya, nakapanghatag sa taad to og mga hapit mo 4,000 ka 5 kilo packed rice ngadtos mga gigutom nga mga pamilya og katawhan. Atong gikuha gikan sa Sitio mamatay sa ka. Ini kamatay nimo, igabot nimo sa langit, moingon dayon ang Ginoo, gigutom ko og imo kong gipakaon. Nus amo na nyor. Nipalit man ka Sitio di ba? Mura magyapon mo gwa malipay, di. Mao man gon agoy meaning ana. Nya karon is BF Dag. Kaning atong kumbinto, unsa man na diha, wa ko'y balay, istranyo ko, imo kong gipadayon sa imong balay. Uy, wa man ko kasuway nimong ni welcome nyor. Nakapalit man ka atong SBF Dag nga gitukod sa kumbinto. Daghan kaayo diha mga pari nga moarig Liluan, moarig Cebu, ang uban mag mission appeal. Anha mo higda sa kumbinto kay wa sila'y kahigdaan. Di ang estranyo na pahigda nimo. So din kas langit. Di ba? Adi ka po mo to. Muna, palit pa mo na pa may balansi atong SBF Dag. Niya, giuhaw ako, gigutom ko, nagmasakiton ko, imo kong gialimahan. Kanusa man na nyor? Nipalit man kag SBF Dag. Nya daghan ba ato mga panday nga nagtrabaho diha? Pipila ka mga panday, wa taon to'y ikapakaon sa ilang mga anak atong adlaw. Nya kay nakatrabaho man, nakasweldo, nakakaon gyud. Way ikapalit og mga tambal. Kay nasakit ilang mga anak, nakapalit yung tambal tungod sa sweldo diha sa pagtrabaho sa kumbinto. Gikan to sa SBF Dag. Di ba? Di na tinood. Aram day na. Niya karon atong December, nakapanghatag na sa tag mga 3,000 ka mga sobra pagani, ka mga 5 kilo packed rice, naka-Christmas party pagita diri, daghan kayong nakakaon ato, daghan sa kayong nalipay, daghan paganing mga masakiton atong natabangan tungod anang atong Santo Niño's healing Santo Niño's healing gifts. Karon ako mong i-update kay di apay daghang okasyon para mahimo mong mahigugmaon. Atong SBF Dag naapatay 12,087 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot para nis kumbinto. Ang atong SNHG
14,003 ang atong halin. Unya napay 25,997 ka slots available, tag 100 pesos per slot. Nya na ni siya 25 slot challenge nga tag 2,500. Niabot na sa 200 ang atong challenge nga nadawat. Nya kadtong SBF dag na sa 16 slot challenge tag 8,373 na ka challenge atong nadawat. Kining atong gibuhat dinhi mao ni ang pagpahinumdom nato unsaon paghigugma. Di wa man mangayo ang Ginoo gitingalig dako kayo kaning mga slot wa man gamay ra man kay na di man kita ma-pressure, pero kung magsigi gitag palit dili ta ma-pressured, mag-anam pagyog kawagtang ang atong mga pressures ug mag-anam pagyog kagaan ang atong bation. Kay nga naman wag tangon sa Ginoo ang atong mga kahadlok kabalaka dinhi. Karon na inalipay, daghang na mangita na to sa social media, daghang nalipay nga magrally ang INC karong Pizza 13. Na ay mamakpak, salamat in taon kay nakahukom gyud ang INC nga magrally batok sa kaning mga gitawag nila dili maayong sitwasyon sa atong political mga desisyon sa atong leaders. Pero naa say daghan nga nahadlok, nakuyawan, nabalaka. Kaning nangahadlok, kaning nakuyawan og nabalaka tungod aning dako kayong rally nga nationwide na rally nga gi-set na sa Iglesia ni Cristo, mao na sila yung mga taong wa mahigugma. Wa mahigugma ba? Ano sa man? Sakto dili. Wa mahigugma. Pero kanang mga nalipay, kanang mga namakpak og mo suporta niining maong nationwide nga rally, mauna sila yung mga taong nahigugma. Way kahadlok, way kabalaka. Kaya nga naman, peace rally man na. Sa atos mga Katoliko, ato man ang tawag og prayer rally. Katulad nga itong IDSA 1 o IDSA 2. Peace rally, prayer rally na nagdagrosaryuhan, na nagrosaryo ang mga madre, mga pari, mga seminarista o mga Katoliko. Millions nagrosaryo, prayer rally. Pero ang epekto, mukorek og mga kahiwian sa atong katilingban. Mao na anong mahadlok man tang mo koreksyon o mahadlok man tang mo pagawas sa atong nakita nga kahiwian nga naamang gid ng mga kahiwian sa katilingban. Nga mahadlok man tang nga mo atubang ni ana og mao nay nahitabo ni Hesus. Wa siya mahadlok sa nagtagko kay mga bawod, kusog kay hangin, ang nagsakay sa sakayan nga mga apostoles giabot nagkabalaka kay lisod kayo pag travel nila sa ilang sakayan kay kusog kayong bawod. Pero si Jesus naglakaw ra. Kinsa ninyo ganahan mo lakaw sa tubig dagat nga lawom kay tanan unya kusog kayong hangin, kusog ang bawod, ganahan mo mulakaw sa tubig? Bisag ka mao pa ka mulangoy, di ka ganahan maligo alintabo ang bawod unya wa kay gitungtungan, okay lagmag sa tiyawagan nila kanang naadiya sa Surigao kanang surfing. Okay lang nga kay naa man kay gitungtungan ana. Pero ikarang usa mag langoy-langoy ka diya bawd galukot-lukot hangin papati kusuga kulbaan kay kaluyan nimo igbikog nimo. Pero si Jesus naglakaw ra ngano man kay hingpit man ang iyang gugma. The power of love. Sige, lingay mong tupad. Ingna, manglakaw tas tubig. Ingna ba? Ingna, sagot ka. Manglakaw tas tubig. Di anak, may silot ba? Nahan mo? Or analiluan?
Anong liluan ka nang naitaytayan diya inigtabok kung saan ang taytayan na diya? O kasuba. O diya. Sugot mo, manglakaw ta dito. Kinsay mo kuyog be? O niya, taon-taon. Kinsay mo kuyog? Lakaw ta. Yung pagsulo, pagkamatay dito pariya. Kana siya, mahimo na literally and also figuratively. Unsa may figurative meaning ana? Nga way problema nga di nato masulbad basta maghigugmaay tang tanan. I love you, you love me, you and me against the world. Di ba? Inana mo na. Kanang naghigugmaay wa ginay kahadlok. Magdungan ko na sila hikog usahay. Mangambak ko na sila sa pangpang. Di ginamhadlok. Ginunitay pa nas kamot. Sige lang. Di magita minyoon sa atong isig kaginikanan. Niya, I love you man. You love me. Di man ta gustong maadto sa laing mga kamot. Di, dungan tag-ambak aning pangpang. Sa sige. Lipay kay ko, basta ikaw lang o ako. Ambak na. Wala nang kahadlo ko. Mausa na ang gugma sa usa ka bata ngadto iyang ginikanan. Ang bata dili na maghuna-huna unsay sunod mahitabo basta iyang ginikanan ang iyang nakitaan. Wa na nay analyze damag dayon na. Maubitan na akon ikaw tuwa ka pikas tampis karsada nya imong anak gamay to as pikas ayaw gyud pag ingong hay kay mo damag na nimo maligsa na noona di man na maghuna-huna tungod sa iyang dakong gugma. Last na lang lingi sa imong tupad ing naandam kang magpaligis tungod nako ing na kano na ikaw andam kang magpaligis para nako ingon na mo usa ko di buang ko og dili kabuang pagpakabuang. Natod pa ni Saint Therese of the Child Jesus hinumdom lang ko sa pipila niya ka mga statements sa iyang paghigugmas Ginoo. Ingon siya nga nabuang ko sa akong paghigugma nimo Lord. Nga tungod niining akong dakong gugma nimo musugot ra gyud kog imo kong ibutang sa impyerno ini kamatay nako. Haron dito sa impyerno in eternity dunay usa ka kalag nga nagsigig daig nimo. Nangana di siya mahadlok ibutang sa Ginoo sa impyerno kay gusto siya nga bisan dito sa impyerno at least dunay usa ka kalag nga magsigig daig sa Ginoo in eternity. Kita ganahan mo ito, oy malangit yun ko Ginoo, in taon malangit ako. Ang kanang mga nangamatay na to, bisag buangon kayo, iampo yun nga malangit. Pero si Saint Therese, ang iyang gusto, sige Lord, ibutang ko sa impyerno. Malipay ko ana, kay bisag tuas impyerno ko nimo ibutang, magsige ra gyapon kog higugma nimo. Ndota na no? Ingnon des asawa ang bana ba, sige, tamparos ako, kulataha ko, pati ako, kay magsigi ragyo kong higugma nimo. Wala, kalami paminaw. Adi mo ganahan, anak. Ingka kami ramang sa mga asawa pa din, sige, atos ang balihon. Paras karon ay nag-text na ako, iyang asawa ng laki. Niya, pagpanglaki na siyang asawa, karon mabdos na, siya pag-iikiha. Di na siya kaduol sa ilang mga anak. Siya nga wa mag bisyo. Ang iyang asawang nagbisyo, mao pag-imukihan niya, mao pag-ikampihan sa iyang ugangan. Ikaw ba na? Imong asawa na nailaki. Nya kusog ra ba kuno kay mo simba? Ambot di ba kato taga San Vicente Ferrero aman sa Kokebang. Kusog kuno kay mo simba, porti pag kunong daghanag mga nobina ang ugangan niya hastang iyang asawa. Sukat pag kunong nasuna, porti pag yung rosaryo. Pero karon anay laki, mapdos na. Nangutana siya nako, padiron sa akong buhaton.
nako pabilin nga buutang bana ngadto sa imong nakasala nga asawa kay nailad ra na siyawa giilad na siyawa sa gana sa lawas wa na siya magpuyo sa gugma nya ikaw pagpuyo sa gugma dili sa gana siya pastang sakita pa din lahi ra batang mga laki pa din dili ra ayon na pagsige kun ahon na laki ba ka or babae ba ang importante gugma ang gamitan pero kahibaw kung lisod kay na mababae man or malaki no ang imo pang nakasa nga spouse maupay mag-isog-isog peligro na mawad-an ta ana sa gugma pero bisan pa man ana ang gustos Ginoo lakaw ibabaw sa tubig pasabot ayaw patintal ni ana heads up ang Ginoo is over and above every sorrows and pains in this life subay lang munindot ra na dito sa unahan mao tong pag-abot na ni Kristo nga nisakay na siya sa sakayan nilinaw ang tibuok palibot wa nay bawod wa nay hangin kay kuyog na Manila ang Ginoo